Mga ready-to-eat products ug state-of-the-art nga toll processing facility gilusad sa Davao City. Ano ang report ni John D. Esteban. Miyerkules sa buntag, klase-klase sa mga ready-to-eat products ang giandam sa Food Processing Innovation Center o FPIC Davao. Kini ato sa launching sa toll processing facility ug mga ready-to-eat products sulod sa usa ka tulungaan sa Tulip Drive, Matina, Davao City. Dinaghan ang mahimo nga produkto sa maong pasilidad. Ang maong aktibidad subay sa kasaulugan sa 10th founding anniversary sa FPIC Davao. Ang ilahang toll processing facility makaproduce og 4,500 products sama sa mga ready-to-eat na mga produkto. Sama niining corn meal, porridge, o kining munggo meal. Doon na po sila'y mga sama niini, mga chips nga can produce 30 kilos in a day. Locally sourced ang raw materials niini. Gigamitan kini og retort pouch packaging technology. Mao kini ang nagpadugay sa shelf life sa produkto hangtod usa ka tuig. Gawa sa porridge, doon na say chips. Sama niining squash chips nga giproseso sa vacuum fryer. Definitely a state-of-the-art setup that will certainly help usher in much improved product quality, thereby ensuring greater efficiency through a largely enhanced toll processing mechanism. Dako-usab ang matabang niini sa pagproduce og mga relief food panahon sa kalamidad alang sa mga apektadong residente. Ang maong pasilidad makatabang usab sa pagpalambo sa kapasidad sa mga micro, small, medium enterprise o MSME sa food industry aron mapalambo pa ang kalidad sa ilahang mga produkto. Kauban si Jojo Sularte sa kamera, ako si John D. Esteban para sa One Mindanao.